Alright, daghan king salamat sa atong mga sponsors sa tipik sa kinaiyahan nga bago nato nga segment. Og ato ang pasalamatan si Sir Dan nga Gonzales para sa iyahang time and effort nga gidedicate para sa ato nga show. Og mga kapaglaom, sunod Sabado atong atangan ang sunod na pod nga topic ang corals. Wow. Ganahan ka Happy kayo, Miching. Tipik sa kinaiyahan. Yes. Ikaw na imong tipik sa panimbaya. Tipik, Bitaw. dili, pitik. Dili pitik. Dili tipik, sorry. Ako Tipik. Well na. AJ, congratulations. Well done. Wow. That was Thank you so much, nice. Ganda. Excellent. Sunod- Salamat. I'm sure nga proud kayo yung parents sa iyan. Proud Salamat, ka nita siya Mama yung Karon. parents pa. Charm, sunod ani, maglangoy-langoy na ni dito sa dagat. Pwede. Oo, Pwede. Walang salina. langoy na sunod. Corals eh. Naginailaw. Well, we have a visitor here and he is the president sa atong SAMS. Sir, good Wow. morning. Morning, Good sir. morning and happy Sabbath sa tanan. Unsa sa ganito inyo. yung meaning sa SAMS? Philippine Society of Adventist Lay Musicians and Singers. Wow. Asa ni siya nga grupo? Tibuok Northern Mindanao? Ang atong presidency dinhi sa NCMC chapter, pero ang karong upcoming na to nga music festival, organize kana siya sa Mindanao wide, no? So gipanguluhan sa itong maabtikon nga igsoon si Brother Edwin Panisan, uban ng Younger Voices, and then sponsored by Mulugan State Church, no? Karong May 8 ug 9 diya sa Pilay 2 Sports days. Center. 2 days. Usi oras, sir? Magsugod gina siya BISPAR meeting sa gabi sa Sa Friday. Friday. So sa Saturday, holiday gina ang atong music festival. Gilangkuban sa atong mga banggitan nga mga singers throughout Mindanao, dili lang kay sa Northern Mindanao, no? So welcome ang tanan nga gusto mo ato. Of course, no. Walay gate pass. Wala, welcome tanan, free na siya. None is the or is the welcome tanan kay kana mensahe man. Okay, so welcome tanan ato ng tambungan, ato ng suportaran, no? Okay, kay kana siya mensahe buluhaton. Kay ang mga singers ani sir gikan sa Iligan, Cagayan, Bukidnon, Camiguin, ana ba One siya? na daw. Oo, Tibok Tibuok, Mindanao eh. Mindanao. Kaya Mindanao nag-organize wide, ani Mindanao wide. So, Davao, Jensen. na mga singers na to diri nga mga binggitan. Kauban atong nagkanta ganina nga Masmil Amicos, no? Nga diri sa Northern Mindanao. Oo. How many singing groups are we expecting to see witness them? Dili pa nato ma-finalize karon kay daghan gusto mag-appeal. Pero so far, pila na Pero- naka-register? Dili pa na ako makuha ang exact numbers pero Daghan exciting ang Pero, numbers. pero Bye, Charm, pero pagkantahon mi ninyo, sir, willing kayo ni mo kanta. Ato nang ipalista. Willing kayo mo kanta na nga time. Siya ra solo. Naala kayo. Okay. Pero kanang sa Sabado nga time, nabanay mag-worship ba o kanta na gina siya tanan? Anay mga programs, no, actually kay Sabbath man na siya, pero ang pinaka main good nga music festival. Wow. No. So hopefully na ang mga sikat nga mga singers from Davao. Okay, no. So tambungan na to na, maigsoon. Atong mga kaigsoon, basig balaka sila, nagid siguro gihapon tayo mga services like our worship, no? Di lang ta music services siguro. Of course, Kaya it's base a magugusay, Sabbath ma-miss nila ba? And then Okay, we'll, thank you kayo, sir, sa imong Thank you, time. sir. And I hope nga magkita-kita tang tanan dito sa Pilay Sports Center alang sa usa ka pinasahi nga activity uban sa mga musika nga makapagdayeg sa atong Ginoo og ingon man makahatag og kaligunan sa atong magtuo diha sa Ginoo. Mga kagalaan niya ang atong ikaduha nga Bible Trivia. Okay? What was the Apostle Paul's occupation? Unsay trabaho ni Pablo? Unsa ka dito? kung si Unsa Joseph ganito? Carpintero, si Pablo, unsa man? Kung si Daryl, teacher. Kung si Lucas, physician, si AJ, unsa man? Change topic. Well, kung naan Nanay caller? mo diha on the line, Alright, pwede nanay na caller gid mo daw. mutabag Dali, sa atong sa atong question aron makakuha mo sa atong panimbaya t-shirt. Actually, nana the caller, ila pa to i-connect karon kaya ang atong laya na rin yan, hima na katong si greetings. So, yan, napuwas. Okay, well, taon-taon. Akong Abot to siya. pagpasalamat kang Ma'am Layla Gabales, ang mama ni Hana Gabales, kanadiya sa Gusa, o uban ni Ma'am Barrera, Ma'am Marifil Barrera, nga nagtabang, nag-facilitate sa amo, especially sa akong mama sa pag-ato na mo sa hospital. Thank you kayo, ma'am. And thank you good sa
pag-respond immediately, isa lang ko ka-text, di siya din mo nag-respond. Thank you, gyud kaayo. And thank you po sa kang Dr. Darwin Lahot for helping us sa paghatag og mga guidelines and how to live life a bit longer than we expected. And thank you po sa tanang mga nag-pray for my mother. And we are very grateful nga naa mo nakig-uban ka namo in times of our needs. Well, of course, para katong mga kaigalaan nga nasubo sila kay wala si Lovely din eh. Ako lang explain sa inyo, si Lovely tuwa sa Dipolog kauban sa yung grupo Sweet Heavens Echo kay nasa lay minister dito. Do we have a caller direct? Wala pa'y color. Wala pa. Gusto greetings sa ta. greetings. So ako i-greet si Lovely. Lovely, if you're watching right now, God bless your ministry and God bless your group. Ug ako pong i-greet si Yup nga nakag-uban karon sa Sweet Heavens Echo kay basig dili maingon ni Darrell. Apil naman to sa Sweet Heavens Echo. Alright, maninibaya pod ko sa Balaga family o sa tanan nga mga taga Makabalan o sa mag-join karon sa Golden Friendship Association dito na sa Makabalan. Okay. AG. Nanay caller, si AG ano yung patubag? Ano yung color? AG, we have a caller. Good morning. Kusgan kamay. Good morning. Kinsa ato ang caller karon nga kabantagon. Hello, good morning, Lalaki. sir. Di It's a kay sir. matungog. Hello? Okay. Nana? Nakapas Jupiter. O, panikak man. Well, anyway, yung proceed sa itong mga greetings, dili pa kayo maklaro. Mali pa yung panibaya kaniyong tanan diha sa studio. Happy Sabbath to all, especially to Winnie, Yuli, Bibing, LL, Ting Ting, Fred, and Ning. And to all the brethren of Quiet Hour Church, mali pa yung pagsimba kanatong tanan from Deb Ni. Yes, happy Sabbath. Akong ipasalamatan ang pinakakusog nga boss, Boss Rex Gonzaga o kang Ma'am Jessica. Daghang salamat sa inyong pagsuporta sa mga labi na sa amuang ipangsuot karon sa mga pag-sponsor nimo sa mua. Og ako ipanibaya diha sa Opol. Good morning and happy Sabbath. I-greet nako ang tanan nga naglantaw sa panimbaya sa Kabuntagon. Sa Opol Amoros, Mulugan, El Salvador, from Opina family. Opol especially kang Olpil upinang summa cum laude. Oy. Ay, congratulations. Congrats kayo. Diha gikan kini sa Opina family. Okay. Ako pong mga pagpanimbaya diha sa kang Ma'am Shirel Echemenada, Ma'am Liling Pacamo, Ma'am Marjorie Obsuma, Ma'am Luni Bagabaldo, Ma'am Marilo Gaila, ug Ma'am Luz Ayala, thank you kayo. Og ang atong caller ready na. Hello, good morning. Good morning. Okay ni. Okay, Go na sa Earth. Island spaceship na sa Earth. Pwede na kamutubag sa atong Bible trivia question. What was the Apostle Paul's occupation? Tent maker. Dada si kung tubag niya insakto ba? Yes. Tent Tent maker. maker. Mangimuay og tulda. Congratulations. Taga-asa ka, ma'am? Kasi nakagusto i-greet, ma'am. Naka mga Naka-greet. greetings. Nag-great na po ang pag-great sa Corpus Christi Crucifixion para po isabat. Okay, happy Okay. Sabbath po, Thank you ma'am. so much. Alright, sa pagpadayon, akong panibayon o i-greet happy birthday in advance. Una, ang akong mama mo celebrate sa birthday ugma 19th of April. Uy. Dili mo invited, wala ka mo dito. Padabaw ko eh, sorry ha. Uy, ragani min, uy. Uy. Ugoy, lahi Pero na of muna course, ang among pinalanggang Gabi, ang among Yes, audio engineer. ang Happy among birthday, advance pinaka- happy birthday, Gabi. Direct, dili ka maklaro sa to direct. Kang Clarence. Happy birthday, 24 Gabi. pa. Kang Clarence. Clarence. April 24. Wow, birthday. April si Claire. Wow. Og Daghang si Gabi ugma. So Okay. gihangyo ang Oh, tanan. yes. Matubig ko Birthday po. ka. Advance happy Yes, birthday, daghang Gabi. nag-birthday pero wag yung mangguyod na to, ba? Well, Okay, next Bible question, Bible trivia question. Finish this verse. If God, be for us. Lang. Okay. Sige, Okay. kumplituhan na siya ang verse Mao na Bible. ito siya. Murag, complete the sentence. Okay, mag-closing spiel na ako. Dili pa. Ako na color. Okay, mga pagpanimbaya din ha sa tagad sa Morgnaman to gikon si John. Alright, panimbaya sa tanan membro sa Tipulohon Church, Pagapong family, Doroy family, Sabornido family, Isik family, Lumahang family, Ross family, Makababat family, o ingon man sa ilang misis Makamaw diya sa Tipulohon,
Panakot Family, Happy Sabat sa tanan na Nimbaya, Brother Salgas. O panimbaya sa Kabuntagon, pakigreet og Happy Sabat sa tanan taga Zone 10 Church. O panimbaya sa akong mama ug papa ug sa akong maigsoon diha nga nananaw karon. Yay. Hello mga Of course, taga-Bugo. itatawag sila. Oh, taga-Bugo. Well, we have a caller now. Good morning. Good morning. Good morning, Okay, Happy lovely. Sabbath. Are you ready to answer or to complete the verse now? Okay, who can be, if God is for us, who can be against us? Wow. And Let's before see us, kung who correct can be bang against answer. us? Okay. It can be found in Romans 8, verse 31. Congratulations, you. ma'am. Na ba kayo mga greetings? Laia will talk to you about how to greet. Akong greet akong husband, si Rowley, and ang tanan nga taga JOL or Jesus Our Life Church sa Taguluan. Good morning sa inyong tanan. Thank you. Thank Good you. morning po. Wala tayo igong oras, mga kabaglaom, dada ang kadasig, o pagkamaghop sa tibok simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa iyang grasya kanimo ug sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon. Tungod kay si Jesus ang atong saligan, dalangpanan, ug kauban sa kanunayng panahon. Magkita-kita ta puhon diri lang sa Panibaya sa Kabuntagon. Belated happy birthday ni Sir Pirin, Junel Pirin. Belated happy birthday. Og sa Central Church Cagayan de Oro, mga boys diha, happy Sabbath. Panimbaya sa akong pinakagwapa, my dear Jenna May Dohonan de Quillo, kauban si Ambana, congratulations. Finally, you're soon to be a mommy with an answer prayer for a long time, baby. Panimbaya sa Panal Miko, family, especially to Vincent. Ma'am Eunice Panal and Danny Panal. mga pagpanimbayan ni Jan Pitugo sa iyang best friend. Yes. Okay.